Sa ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap ka na. Mga igsuon aron kita maandam sa pagsaulog niining Santa Eucharistia. Pangayon ta sa Ginoo ang iyang kaluoy pasaylo sa ato mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ang absolusyon, kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa ato mga sala ug dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Dios, pinaagi sa imong pulong, sa katingalahang paagi imong gipabalik ang tao nga naha kanimo. Itugot nga kami ang katawhan nga Kristiyanos, makadangat pagdali sa taliabot nga fiesta, ang Pasko sa pagkabanhaw, uban ang madasigong debosyon ug buhing pagtuo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon, na propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, kay magbuhat na akog bag-ong langit ug bag-ong yuta. Dili na hinumduman ang nangagi. Busa paglipay pag-ayo hangtod sa hangtod, tungod sa akong gibuhat. Kahimuon kong malipayon ang katawhan sa Jerusalem. Magmalipayon ako tungod sa Jerusalem, ug magsadya ako tungod sa akong katawhan. Dili na madungog diha niini ang dangoy-ngoy ug mga bakho, ug ang tuaw sa pagpakitabang. Ang kabataan dili na mamatay nga masusupa, ug ang tigulang matigulang gayud pag-ayo. Una pa siya mamatay. Kay ang mamatay sa panuigon nga usa ka gatos, isipon nga batan-on. Ug kun ang tawo dili mo abot sa panuigon nga usa ka gatos, isipon siya nagisilutan sa Ginoo. Maghimo silag mga balay ug sila'y magpuyo niini. Magtanom silag mga paras ug sila usab ang mopahimulos sa bunga niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man ako nga giluwas. Daigon ko ikaw, Ginoo, kay man akong giluwas. Ibayaw ko ikaw, o Ginoo, kay imo man ako nga giluwas. Ibayaw ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gigakos pag-ayo. Ug wala ka motukod nga ang akong mga kaaway maglipay bahin ka nako. O Ginoo, gikuha mo ako
gikan sa kahiladman sa kalibutan. Giling tawas mo ako gikan kanila nga nagadulong sa kahiladman. Daygon ko ikaw, Ginoo, kay mo man akong giluwan. Dahil ka ang Ginoo kamong matinumanon kaniya, ug pasalamati ang iyang balaan nga ngalan. Kay ang iyang kasuko mulungtad sa makadiyot lamang. Apan ang iyang maayong kabubuton sa tibuok kinabuhi. Sa gabi mo sulod ang paghilak, apan sa kadlawon ang pagsadya. Daygon ko ikaw, Ginoo, kay mo man akong giluwan. Pamati o Ginoo, o galoy ako. O Ginoo, pagpakahimong akong magtatabang. Gibalhin mo ang akong pagbangunan ngadto sa pagsayang. O Ginoo akong Dios hangtod sa kahangturan, pasalamatan ko ikaw. Daygon ko ikaw, O Ginoo, kay imo man ako nagiluwas. Ang mga pulong mo, Ginoo, magligon ta sa mong pagtuo. Mugagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo maanaakan ninyo, Manusap ka. kinatlugikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Tapos sa duha ka adlaw, miadto si Jesus sa Galilea, kay siya miingon man ang propeta dili tinahod sa iyang kaugalingong lungsod. Sa pag-abot niya sa Galilea, gidawat siya sa mga Galileanhon, kay sila nahiadto man sa Jerusalem sa pangilin sa pagsaylo, ug nakakita sila sa tanan nga iyang nabuhat didto. Busa mibalik si Jesus sa Kana sa Galilea, diin ang tubig iyang gihimong bino, ug didto may usa ka opisyal sa kagamhanan, kansang anak nga lalaki na sakit didto sa Capernaum. Sa pagkadungog niya nga si Jesus nahiabot sa Galilea gikan sa Judea, miadto siya kang Jesus ug mihangyo kaniya sa pag-adto sa Capernaum aron ayuhon ang iyang anak nga himatyon. Si Jesus miingon kaniya, wala gayud kaninyo'y mutuo kanako gawas kon makakita kamog mga milagro. Sir, ang opisyal nitubag, kuyog kanako sa dili pa mamatay ang akong anak. Si Jesus mitubag, lakaw na ang imong anak na ayo na. Mituo ang tao sa gisulti ni Jesus ug mipauli siya. Samtang nagpaingon siya sa iyang balay, gitagbo siya sa iyang mga sulugoon o gibalitaan nga naayo na ang iyang anak.
Unya iyang gipangutana sila unsang taknaa naayo ang iyang anak. Ug sila mitubag gahapon sa alauna gihuwasan siya sa hilanat. Unya nahinumdum ang amahan nga mao kadtong taknaa nga gisultihan siya ni Jesus nga naayo na ang iyang anak. Busa mituo siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay. Mao kini ang ikaduhang milagro nga gihimo ni Jesus sa iyang pag-abot sa Galilea gikan sa Judea. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Dunay igsuon nato nga gipakumpisal, gihilugan niya dakong grasya nga gipaabot sa alang sa mutuo. Ako mismo saksi, testigos nga sama sa giingon nga siya nga dakong kaluoy gihatag sa dakong sala nga nabuhat. Dili katuuhan nga unsa kadako gyud nga sala. Doon na nitugbang kung maghinulsol kay naghinulsol man pag-ayo, dakong tugbang nga gugma nga saad gihatag o gisaad alang kaniya. O doon na po'y gibisita sa tambalanan nga nangayo sa gracias Ginoo sa iyahang kalig-on nga magpabilin siyang lig-on diya sa iyahang diya sa iya unyang operasyon o gini usakap saad nga gisaad kaniya sa Ginoo diya sa pag-ampo kay masaligon man nga ang Ginoo musaad na gani muhatag yun na alang sa mga mutuo, alang sa musalig. No kini gibase sa atong nadungog karon sa ang propeta Isaías nga ang Ginoo sa kini ka proklamasyon nga kalipay uban sa kalipay o dakong panaad sa Ginoo sa unsay iyang buhaton sa umaabot. Basta doon na lang gyud pagsalig, doon na lang gyud pagtuo. Gani niabot nga dili lamang ang unsay mo abot kundi gisalig pasalig na daan sa Ginoo nga kalimtan na dili na hinumduman ang nangagi ang kinabuhi sa milabayng mga adlaw sa unsay gibuhat natong mga tao no diya sa atong mga gibuhat nga sala kung sa wala pagtuman nato sa iyang kabubuton no tan-awa sa umaabot ug unya ang nangagi dili na hinumduman. Kaanindot nining mong joyful proclamation mga igsuon. Kaanindot nini, no? Kaning ebanghelyo gani karon, no? Kadtong mga taga Galilea nga nakakita sa kaayo sa Ginoo sa gibuhat nga katingalahan o kahibulungan pag-ayo, mga milagro nga iyang gibuhat, iyang nabuhat sa sa mga miagi. In anticipation, mao po ni ilang gipaabot sa umaabot nga buhaton sa Ginoo. No, kanindot ani. Hinaot nga mausab ning atong gipaabot karon no, atong kalipay nga dili na hinumduman sa Ginoo ug atong paghinumdum nga sa iyang gibuhat nga maayo ug di na po hinumduman ang atong nabuhat nga kalapasan kay nagbasulta for the future. Naghinulsulta sa unsay mo abot nga kaayuhan nga alang kanato, a new heaven and a new earth. Di ba? Total recreation. Natanawa, hingpit gyud nga rekreasyon ang pagbuhat sa bagong langit o bagong yuta. Nagpasabot ni sa atong bagong pagkahimugso, sa atong bagong pagkabinuhat, no? New earth, new heaven. Alang kanatong musalig. Ipahimutang nato sa tumang pagsalig unsay mahimo sa Ginoo kanato
bisan pa sa umaabot. Mao ni ang nahitabo nga sa giayo nga bata. Giingon sa Ginoo karon, maayo ang imong anak pauli sa inyo. And then the following day, nangutana ang opisyal, unsa orasa nga naayo nga akong anak? Alauna. That was the day after nga giingon, gipamulong sa Ginoo. Alauna kadto nga ningon ang Ginoo, maayo ang imong anak. And the day after, the same hour, walay mapakyas mga igsuon kung musalig lang. Tuo lang yun, mutuo lang yun. Pasailuon, ug niya bendisyonan. Amen. Mga pagampo sa katawhan, masaligon nga kung magampo kita, musalig, mutuo, uban ang ngadto sa Dios, ang Amahan abierto ang iyang kasing-kasing, ug manggihatagon siyang mutubag sa atong ihangyo kaniya. Kalimta na ang nangagi, ug mga maayong butang ang mapaabot. Busa karon dad-o nato sa iyang atubangan ang atong mga gikinahanglan diya sa pag-ingon, Amahan, ayuha kami pinaagi ni Jesus. Amahan, ayuha kami, pinaagi ni Jesus. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, mahimong timaan sa makaalim nga buhat ni Kristo, pinaagi sa iyang pag-amuma kanila, nga may balatian sa lawas, sa pangisip ug sa espiritu, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayuha kami pinaagi ni Jesus. Nga ang mga doktor, ang mga nurse ug mga nagsila nag-atiman sa mga masakiton, mupakitag kaluoy ug kalumo ni Jesus diha sa ilang pag-atiman, sa labing ubos niyang kaigsuonan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayuha kami pinaagi ni Jesus. Nga kining panahon sa Kwaresma, mahimong panahon sa pag-alon o sa pagkighiuli sa mga kabanayan o sa mga katilingban sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayuha kami pinaagi ni Jesus. Nga ang mga masakiton o ang mga nanag-antos, makabaton og kahupayan og suporta gikan sa ilang mga banay, mga higala ug mga silingan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayuha kami pinaagi ni Jesus. Nga imong tagisipon nga takos ug mapuslanang, alang kanamo, ngang halangdon Teopelo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayuha kami pinaagi ni Jesus. Alang sa gubat sa Middle East, magampo kita sa kinasing-kasing, alang sa kalinaw, dito sa Middle East, o sa kalibutan, hinuan unta sa Dios ang kalibutan, sa tanang kabangis, kahakog, o sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayuha kami pinaagi ni Jesus. Alang sa mga naso diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita, nga ang mga nasod, maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang, sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na sa kahimanang nuklear, o sa mga pangulo sa kalibutan, mupili unta sa dalan sa dialogo o diplomasya, o dili ang kabangis, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayuha kami pinaagi ni Jesus. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita, alang ni atong mga nag-antos, tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali, mapadangat na unta kanila, ug ang tanang katawhan, magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayuha kami pinaagi ni Jesus. Nga ang atong mga hinigugma,
nga nangamatay, makatagamtam sa ganti sa ilang pagtuo, hangtod sa kahangturan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayuha kami, pinaagi ni Jesus. Langit nung Amahan, tabangi kami, aron padayon kaming musalig kanimo, ug mutuo sa makaalim nga gahom sa imong anak, nga muayo sa tanan namong mga samad, nga among mapaabot kini diha sa among dakong pagtuog pagsalig, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Mga lingkod, palihog. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imo kamang gihatagon, nadawat na mo kini nga mong gihalad, ang panugbino nga abot sa yuta. Ginama sa kamot sa mga tao, nahimong sila kalangon sa kalagalang kanamo. Dagon ang Diyos, dagon ang Diyos, dagon ang Diyos hangtod sa Mga igsuon, pagampo kamo, aron ang inyo, ug ang ako nga sakripisyo, dawaton nato sa Dios nga mahan, magkagagahom sa tanan. Duwaton tas Ginoo sa kapisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang masarap sa kapuslanan sa tibok niyang santos kasimbahan. Itugot Ginoo nga magmabungahon untang among gihalad kanimo, tapos kami kahinlui sa kahugawang kalibutanon. Mabago unta kami sa mga makapatubo sa kinabuhing langit nun. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo, ibayaw inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong, Santos nga mahan Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa balansayon sa mga buluhaton sa Kuwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, sa among pagkamapatuyangon, nag-isa sa among mga kasing-kasing anha kanimo, ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga angheles sa langit, nagasangyaw kami sa walay hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usahana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usahana sa kahitasan. Santos ngayon ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo Espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo
ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ganha. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo mangkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leon XIV among Papa, ni Alberto, nuestro obispo sa tanan nga mga pari, sa mga relihiyosas. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naw. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, iyang esposo, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ko nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga mahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon magampo kita sa amahan sa pag-ampog itudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbut, dinhi sayo pramaingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa mong mga sala. Mayon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon
sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Kay imo man naging harian ang gahom kang himaya hangtod sa kahungturan. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostolas, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Karon ipakita ta ang timaan sa atong pag-inig sa unay, at sa pagsalig, kalinaw manaa kaninyo. Kalinaw, peace be with you. Kalinaw, Kordero sa Diyos na nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami, Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang Kordero sa Dios nga nagapasaylo sa atong mga sala, mulahan ang gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dili ako ang ayong kalawat kanimo, apan pamulong mo lamang ug mamahaya ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping unta kanato ngadto sa kinabuhing dahil alang kadtong mudawat niini. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Ihatag ko kanimo ang akong espiritu ug himuon ko nga magalakaw kamo diha sa akong mga sugo ug magaamping sa akong mga hukom ug magtuman niini nagingon ang Ginoo, magampo kita. O Ginoo, magdasig unta sa among kinabuhi ang imong mga sakramento diha sa pagbag-o kanamo sa kasantos ug magdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana ang kaninyo, Manausap kanimo. manalangin kaninyo ngadto sa inyong banay makagagahom nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahalad ang Santa Eucharistia, dadan ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maayong buntag, maayong adlong Lunes. Aling tanan.